i-share kaninyo nga usa ka story may tungod sa independent nga bata. Ready na ba mo mamati sa atong story karon? Very good! Let's start! So, usa ka adlaw nga Domingo, nagplano ang tibuok pamilya nga manimba sila. Busa, nag-iya-iya na sila og ilis sa ilang mga sanina. Ug naguna-huna ang kinamanghuran nga bata nga si Mia kung unsay iyang angay nga buhaton. Ug kung kamo si Mia mga bata, unsa man inyong angay nga buhaton kay magsimba man mo? A. Maghulat nga ilisan sa mama. Hala, dili man ko kabaloon sa ni pagsuot. Uy, magulat na lang ko sa akong mama. B. Ikaw na mismo ang magpili sa imong sanina. Anaon man daw ni pagsuot. Tapos suot dayon. Pinubuon na ako. Ang sakto nga tubag is letter B. Very good mga bata. Dapat ikaw na mismo ang magpili sa imong sanina ug ikaw na dayon ang mag-ilis. Thank you sa pagpamati sa atong istorya karon. Bye-bye!